Yes. Lasonat. Budol. Nasaag na jud mig mga kaorg. Yo, what's up mga kaichi boy, Benz Jet Original. Welcome back to my YouTube channel. If hindi pa ka nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel, Benz Jet Original. At pakiclick ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. So ngayong araw na to mga kaorg, so andito kami sa simbahan sa Danau mga kaorg. So medyo kuan mga kaorg kay karon mga kaorg ay nagkuan mig drive through mga kaorg. So karon mga kaorg kay mangaon may karon mga kaorg. So karon kay nay nagmisa sa simbahan kay karon mga kaorg kay Domingo man ron. I-bless nato ang mga pagkaon karon nga gihatag sa Ginoo nga iya jud gihatag nako kay grasya mga kaorg. So bago natin simulan to, sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Benz Jet Original, and i-click ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Okay, tara, mangaon na ta mga kaorg. Okay, let's go! What's up mga kaorg? So humanana jud may kaon mga kaorg. Yan na busog na mi sa among kuan burger stick. So karon mga kaorg kay Domingo man karon mga kaorg. Karon mga kaorg kay Padong. Padong asa ta tunggan. So padong mi karon sa safari mga kaorg. O naa pa mi karon sa Danau, yung nagaon mi mga kaorg. So bago pa jud mi na magkaon mga kaorg. So karon din kuan mga kaorg, karong June 13 mga kaorg kay naay MTB National Championship. So ako rin yung ipakita ninyo mga kaorg. So mga appeal silang kuhan kunya sa gusto nga mo ari mga kaorg. So naara nga rin sa Danau mga kaorg ang MTB Championship sa Sandayong mga kaorg. Sandayong ha? Karong akong balikon karong June 13 ari na mo kay na si kuan Ariana Tumitrio mga kaorg. Oh yeah. Stop it. Yes, ninyo kit. Yes mga kaorg. Muadto na mi karon sa safari kay kumana na mi kaon mga kaorg. So i-update ang tamoon niya. In 3, 2, 1, let's go. Yo, what's up mga kaorg? So niya na mi sa Carmen lapos ni sa safari mga kaorg. So nanin dyan may kipaabot kausa mong kauban na si John Carl mga kaorg. Kaya medyo tungason jud nga rin mga kaorg. So gamay ra jud na kay bawo nga rin rutaha mga kaorg medyo. Yo, what's up mga kaorg? So niya na si Ninyukit si John Carl ng di huwat mga kaorg.
medyo tungason jud nga ringar sa pari mga sa pari katong ni araw mga karig nya muliko ka atong kon ikaduha nga araw nya namtoy likoonon nya armi ni Agis Pikas dili mi ngadto sa ikaduha nga araw nya katong ni sa adventure nga sa pari mga karig. So padong mi karon sa karwasan mga karig sa Carmen. Medyo bukid na jud nga rin mga karig. So lapos na ni siya sa kuan Carmen sa safari mga karig. So naa na si Giancarlo. So ako na ipakita niyo mga karig. Giancarlo mga karig. So padong na siya nga rin mga karig. Medyo taas pa jud ang kuan. Taas pa jud ang tungason mga karig. So pahuway lang jud ni nga rin mga karig kadiyot. Medyo kapoy na jud kaayo mga karig. So gitawag na si kuya kay mamalit mig ice cream pampatamis sa kuan sa Kalawasan. So okay, mamalit sa tag ice cream mga karig para dili talutason. So nakapalit na mig ice cream mga karig pampatamis sa Kalawasan. Medyo kapoy kayo mga karig mga karig. Ha? Taas pa kayo. Ayo pa sinod. Ano ang kapare yo? Muli na tayo. Lapas ako ning tuyok ni para sa pare. Di na ta mo magtungas pa ta sa pare. Lugsong na lang. Ato luyo agi? Ha? Luyo? Oh. Ato nga ay kon ba? Ato nga ay ban gani. Dabaw sa pare gamay. Ato ban kananan. Container ban ba? Oh. Ato luyo. Mag-agi ka oh, mag-agi ka. Oh, danaw gid pero wala ko kadumdum. Ha? Lapos para karsada danaw. Danaw. Adto. Mag-agi tag danaw. Ha? Kapari. Sige. Para kabawi taglaw gusto mo sa kuya. Kapoy na kayo mga karig sa gusto mo ari mga karig. Gamar jud na kay bawo nga rin sa rutahanan mga karig. Kapoy jud kayo mga karig. Okay mga karig, so muadto namin ang unahan mga karig. So i-update lang tamo niya mga karig. Okay, let's go. So magoroy sila mga karig. So kita mo tindak lang ta. Mo tindak lang ta mga karig. So wala pa man jud tagi kapoy. So tindak lang ta. So gigi i-update lang tamo niya mga karig. So let's go. Okay, let's go. Yo, what's up mga karig? So padong na jud mi sa Kaurasan sa Carmen mga karig katong para sa pare, para lugsong na sa pare mga karig. So ni pa mi sa tunga-tunga sa Carmen mga karig kaning nas bukid. Medyo nag-una jud ko nga rin mga karig. Sila kay nas luyo. Nag-goroy na silang bike kay grabe jud ka tungason. Pero kaya rin na ito mga karig. Bahala goy. Practice. Kaya ra. Power. Si Ninyo Kit. Nagdoon siya. Si Ninyo Kit. Ermac makilan mga karig. Yes. Shout out ni mga Rosel. Rosel mahusay. Nara si Ninyo Kit. Og tagda na siya. Kay dili jud daw kuno ka managad, so tagda na daw kuno siya so amo lang jud gipaabot si kuan Giancarlo. So Giancarlo makilang. So medyo busog pa ta sa kuan Jollibee mga rig. So Budol. Ibudol. Gibodol daw. So grabe kusgan guys mga karig.
So padayon ta. Okay, let's go. So mga karig, nag-una na pud ta. Grabe. So ikaduha si ninyo kit Ermac. Grabe. Kusgan. So si John Carl. Yeah. Kusgan. Gi fight. Nasunat tong. Lasunat. Budol. So grabe jud kayo ang tungason. So tabi para dili ta mabuyagan. So naana nga to sila. Hapit na may maabot sa lantawan. So sige, i-update lang tamo unya mga ka-Arig Geeks. Okay, let's go. Yo, what's up mga ka-Arig? So ania na may karon sa Kaurasan na nami sa tunga-tunga mga ka-Arig. So palugsong lang adto mga ka-Arig kay hapit na nga nga adto sa adventure sa Paris. So namahuway lang jud mi ngari mga ka-Arig. So nahutda na mi og tubig. Kapoy. So ako ipakita ninyo ang view nga rin mga ka-Arig. So kung unsa jud ang pinakanindot nga rin nga view ari sa Kaurasan, Carmen, Cebu. Okay. Sik. Yes, mo ni tinuod nga bikers. Naghugas mi sa mong bike kay porte itong hugawa mga ka-Arig. Yeah. Yes. Nagwas-was pa silang bike mga ka-Arig. So medyo okay, nalimpyo na pong ato mga ka-Arig, no? Bahala na ng laptop ko. Basta makapauli lang. Naglibog na may asang agiana na ni. Kagi mo ginanay mo ha? Wala. Pikas na ginangagya to. Yes. Okay mga ka-Arig. So taas pa dyan ang kuan. Ang sa kauno no padong sa pare na mga ka-Arig. So nag-una na punta mga ka-Arig. So humana naman kong hugas sa akong kuan, sa akong bisikleta. Humana naman kong hugas sa akong bisikleta. So nag-una tangari. Kinaglibog na dyan mi kung asa ang agianan mga ka-Arig. So tara sila. Yes. Yeah. Ano sila mga ka-Arig. Mugika nami ngadto mga ka-Arig, mo adto nami. Musaka nami ngadto sa babaw. So i-update lang tamo unya. Igabot na mo sa safari mga ka-Arig. Kay medyo naglibog na jud mi kung asa ang agianan mga ka-Arig. So okay, let's go. I-update lang tamo unya. Okay? Bye-bye. So yo, what's up mga ka-Arig? So ni ana jud mi sa Carmen, pero medyo nasaag na jud mi mga ka-Arig. Kay wala na jud mi kadumdum sa mong kung asa na mi. Kung asa na jud mi mga ka-Arig. So nindot kay mga view nga rin, pero sa pag-uli jud na mo mga ka-Arig. So Churi lang sa gabi. wala jud mi kadumdum sa mga gianon. Dapat nga gayran ta sa atong Ginoo. Amen. Sa atong mga mata, atong kuha na tong mata na dili jud ta masaag. Kabayuan ay. Na. Okay. So i-update lang tamo unya mga ka-Arig. Igabot jud na mo sa Pari. Medyo naglibog na jud mi kung asa na jud mi. Kay nasaag na mi. Sugi. Sige, i-update lang tamo unya mga ka-Arig. In 3, 2, 1, let's go. Ikaw di ka?
Yo, what's up mga kaka? It's your boy Vince Jet Original. Welcome back to my YouTube channel. So, karon mga karig, naabot na jud mi sa safari sa Cebu Safari Adventure Park mga kaorig, nami karon sa entrance. So, dili lang jud mi musuod kay wa jud mi kwarta. So, naabot na jud mi mga kaorig sa picture bas ninyo kito. So, sunod mga karig, magpa-picture. Kitan sila magpa-picture. So, naabot na jud mi nga rin mga karig. Ay, sigbalik. So, sige, i-update lang niya, tamuon niya mga karig. So, igabot sa among bahay mga karig. I-update lang tamuon niya mga karig. Medyo kapoy jud mga karig. Kay kalubato na jud akong kamera mga karig. O ayaw dyan mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel Vince Jet Original, o pakiclick ang subscribe button para updated kayo sa akong mga bago na akong video. Okay, let's go. Manguli na ta. In 3, 2, 1, let's go. Yo, what's up mga kaichu boy Vince Jet Original. So, karon mga kaord no, naulit na jud mi gikan sa mong pagbike-bike ganiha mga karig. Medyo kapoy jud mga karig. Nakita nyo sa among video, tanaw ka niya na ang among video na grabe jud kaayo, pinakasakit na mong rutahan ngadto sa Carmen mga karig, ngadto sa Kaurasan mga karig. So ganiha mga karig, hapit jud mi nasaag ngadto sa Carmen kay wala jud mi kadumdum sa rutahanan mga karig. So nagsigilan jud mi og pangutana kung asa jud ang agianan mga karig, pero kon naulit dyan sa amo mga rig kay kon ibaw na mo nga hapit dyan minasaag mga rig. Medyo kapoy dyan tong rutaha mga rig. Kapoy pa sa katong pagpanride sa kon sa liluan nga to sa tabla mga rig. O ganihar dyan minaabot mga rig. So ako ding hugasan niya na kong taod-taod akong bike mga karig. O thank you kaayo og sa nitanaw ani nga video mga karig. Dapat nga inyo jud ning humnon og tan-aw nga akong video, og ayaw jud mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel Vince Jet Original, and i-click ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Okay? O akong balikon sa wala pa jud naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel Vince Jet Original, and paki-click ang subscribe button para updated kayo sa akong mga bagong video. So nadi ko ikuan ninyo mga karig. So hapit na di ay ang kuan na ay kuan sa Danau kanang championship MTB ba kanang championship mga karig. So muadto si Ariana karong April championship unya. Nakita inyong kuan mga karig. So akong ipakita. Okay, nakita nyo sa tarpaulin kay ako nang gi picturean ganiha mga karig. So ato sang i-vlog ang at mag-vlog niya tag iglumba na nilang kuan idol Ariana mga karig sa okay. Og dire lang jud ni matapos ang akong video mga karig kay manghugas niya ko ig taod-taod sa akong bike mga karig. Og sa wala pa jud naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel Vince Jet Original, and paki-click ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Okay, dili na tabagdugay. In 3, 2, 1, bye bye. Let's go. Bye bye.